Nindot ta oy. Tanawan ninyo guys, muramog naa sa tumoy sa bangaw, tumoy sa bangaw. Nindot kaya nga to, grabe nindot hangin pod ang lamia sa hangin. Hi guys! Welcome back to my Colombis channel! What's up? Hi guys! This is Roxy Magala. Today is March 2, 2021. And ang vlog natin ngayon guys is itor ko po kayo sa bukid dito sa amin sa Alexia, Bohol. And ipakita ko po sa inyo yung napakagandang view doon if nandoon na tayo sa yung pupuntahan natin guys. Natawag siya yan ng Puting Bato. Isang natural refreshing air. See you guys pag nandoon na po tayo. Meanwhile. So guys, niya nata sa Mahayag lower kana diha mo na entrance pa doon sa Puting Bato nya pangari. Kuanday mga karobi, gikandad to og insakto lang ang imong lakaw mga 15 minutes na nakasibabaw. Oh, bakit natakot ka? Sirin yun. Sa Alicia, oh. Hini kayo, dungog kayo na. To sa Alicia nagtingog, to merkado. Manini guys, adventure ba? Katong mga naas sa mga laing nasod, nga wala pa maka-experience og ingani. So, mo na ni, o ba ni ninyo, mag-experience ta. Ang baby na mo. Hi, baby, hi. Hangat si baklay guys. Katawan lang sa ang anak guys. Ay, layo pa ko no. Katawan na niya kamong gibaklayan. Kamu guys. Kaya niyo to mga karabi nga kaedad sa ang anak na 6 years old. Oh my God! Wow! So guys, natay mga kainagbuhay. Hi. Hi sa mo. Gikan na ni sila dato sa babaw. What's up, Philippines? Nga ni guys, adventure. So, oh, pati ang baby naki-adventure. Nakisama ni mama nag-vlog. Ano may sa hagdanan guys. Atong ipon og pila ni ka steps ngadto. Pila ka ang-ang. What ako? Lingkod sana. Ha? What ako? Lingkod na pugang anak guys oh. One hour later. Mga karobin, yan nagidta ning abot na ta diri sa tuktok sa Puting Bato. Ang ipakita ni Gina to dapit sa Pangpang Tampi. Nice food siya tanawon. Nindot diri guys, bugnawag hangin, fresh air, refreshing. What? Picture. Ha? Shout out mo diha ba? Free shout out. Shout out to myself, Char. Joke na to. Ako na lay dabe. Tumoto. If you go here, Char, you can see the view all over the place, ana. Ay, charot bitaw ay mawa ko. Hi! Wala to, hi. Sakay mo katkat ko. Yeah. Asa maning singit imong tita? Dana. Asa? Walang forever. Oh, oy, madung gani tita. Shout out to Inday Mercy! Walang forever! Wala daw forever. Oh, ingon mo to si tita.
One eternity later. Lamia jud diri po yan guys. Grembing bugnawa kalami sa hangin. Sure it. Ano yung pamahaw guys? Isa ra ka. Isa. Kanang naiupat ka. Biskit ang gipalit. Amo ra ang gibahin-bahin. Huh? Hangin siya guys, oy. Air of nature. Ingon si Peter. Masa sa? A wind of nature di ay. Wind of nature guys. By Peter. Mura. Halos dyan Paul. Halos dyan Paul wala nakita. Tara di ay. Shout out Alicia Barnes. Lami kay Dirisan Bayan. Gusto kayong hangin. Si RR. Paulion ang among bata guys. 2 hours later. Mara ni mo dadiri guys no, nanukad mi, mara ni imong dala. Tubig, 1 liter. Ugong-pogong sa uhaw. In fairness guys, grabe lang yan sa po yung pari. Pero one sad, nasa tikasilungan nyo na may isang kahuay. Huwag sa pag may diri ka diyo. Isuglan ako sa tubig. Sa cellphone, sa biscuit, sa kindi. Ikaw lang ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawin ka na, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang magagagawa, magkakatumbas na yung napadapa. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Nakadali na na kayo. Isip ko at tinahamit ko na lang. Ani na kadali? Kita. Dali na, lagi na dali na nga rin. Kita kali, di ba sila mo mag-picture? Hindi ko kaiba. Hindi mo bugos, bugat na ka. Yes, amin dyan guys, in fairness, grabe super. Napaka-fresh air guys. Uy, dali nga rin. Karoon makapuyan, kapoy ka na sila. Sa bunso. Find the real me. Dali na, kasi sa kong vlog na. Nag-vlog. So let's go. Seize the feeling. Na. Cause you know, yes, I thought meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me. Kanang una, tadirigdaghan guys. Sa rin masunod na una. Tapos ko. Hindi na sa rin, when pag nila nagpunta.
dyan diri sa ibabaw. Diri guys, ma-feel nimo ang kamingaw sa dapit, kabugnaw sa dapit. Kana linaw nga dapit. So diri, linaw kay diri sa ibabaw guys. Indot ta oy. Tanawan ninyo guys, mura mog naa sa tumoy sa bangaw, tumoy sa bangaw. Nindot kayo nga to, grabe nindot hangin pod ang lamya sa hangin. Dilag. Na makita diri skuan. Mo na ni diri guys, ang katong makita na to nga puting bato guys. Naa diri sa ubos guys. So dira nagtungtong oh. Nagtungtong unya. Nagtungtong ko diri, naa didto kana. Nadas ubos. Nindot kay tanawon sa ubos guys, ay mura baw basta. So dito guys, may daghang mga balay makita. Mo niya itong makita guys, pag nanata diri ibabaw sa puting bato. Nagtungtong na dito sa puting bato. Ba nice kay diri sa babaw. So karon i-end na ni nato kay murag kauwanon na. And mega shout out dai ko sa among kuan si Tembel Spread Love. Shout out ko sa Team Kalimbang, shoutout sa Team Kajoy, Team Boholano Vloggers, Team Sangkikoy, Team Bisdak, shoutout, og sa Team Yas Family, mega love shoutout, into our mga taga-Alisyahanon, shoutout, hi! Nanta sila guys, nagduwa. Bali ng kahoy ha! Kanggonit be! Shout out Joseph Peter Amora og si Jason Hinampas. Shout out Richie Rasi si Magala. Shout out Rubinyela Villalianto si Magala. Shout out ni Marvin Agustin Marvin Dominguez Gapasensyo, si John Paul Ayuban, shout out. Da Alicia Vine, shout out. Tapos na po tayo guys. Kung bago pa po kayo sa akin channel guys, please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.